Human sa sunog kagahapon, padayon pa nga gi-assess ang kitibuk ang Danyos nga namugna nini sa Unit 3 sa merkado sa Carbon. Usa sa labihang napektuhan ang Market Authority Office nga hingpit nga naugdaw. Nag-asikaso unta kini sa ilang renewal sa ilang kontrata sa pag-abang sa merkado. Ani ang report ni Nico Sereno. Kini na ang itsura sa opisina sa Market Operations Division sa Cebu City human sa sunog kagahapon sa hapon. Gilamoy ang opisina ug naugdaw ang tanang kagamitan. Sawa pa ang sunog sa Unit 3 Carbon, nag-asikaso unta ang opisina sa renewal sa mga contract of lease sa merkado. Nahunong una kini sa pagkakaron. Katong na process na mo na sutos computer, although sunog ta na computer no. Ang data na ko naman sa taas, naman sa mix na City Hall, so safe ra ang katong na process gud. Ako lang katong wa pa na process nga ongoing pa nga papilis pa. Mo na among problema ron kay mag-retrieve niya to tanan. Usa sa unang gikaon sa kaayo kagahapon ang bodega sa probe team sa syudad. Didto gipang stock ang mga butang nga ilang nangasakmit sa lain-lain nga mga operasyon sa kadalanan. Kaganiha, ang mga empleyado lakip na ang ilang labaw na busy pagpangita sa mga mamahimo pang masalbar. Lakip na ang katong subject ug ebidensya sa litigation kundiin gikiha ang probe. Pagbuto sa transformer, ang naay live wire nga naputol ni kuan sa atop sa metal plus man niya atong atop good plastic ba. So ni agi sa atop ni lanay ang atop dinhi na tagak sa bodega. Oh. Kaya wa man ni kanang kuan, wa man ni kisame. Gawa sa opisina sa Market Authority ug stockroom sa probe, moabot sa 30 ka mga kwarto o bodega sa ikaduhang andana sa building ang nasunog. Gipang-abangan kini sa mga manindahay sa ubos, maong apektado sab ang mga negosyante sa ilang paninda. Gani, ang ubang baligyang prutas o utanon, wa na mapusli kay nalaos sa kainit. Sama kang ginang leoni, nga gipilian na lang ang cauliflower kung mabaligya pa. Pahug na ni siya og reject unya kanang dako jud may ani alkansi. Kada ko magpuhunan ani bag ugo ning abot gahapon. Nya pagka alas 4 kalit lang og kuan sunog diha. Mga 50 or more. Way labot tong nadiri sa tubangan. Ma-quantify niyo ang alkansi? Lagi sa mga almost 100 siguro. Ang goods. Kaganihan nakapangutana si Mayor Tomas Osmeña nganong wala magamit ang mga fire extinguishers sa Dakbayan. We spend so much, 100 million in disaster preparedness, the City Hall by fire extinguisher. We just have to answer it. What's there to investigate? Very simple. And we all realize that we have a limited space. Apan sa interview sa telepono, giklaro ni Najiel Banyasya, CCDRRMC Chief, nga may mga fire extinguishers sa market office. Gamiton unta kini sa mga gwardya apan wa na matabang ang kadako sa kayo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.